GMA Regional TV gipasidunggan isip Best Regional TV Network sa 2024 Platinum Stallion National Media Awards. Samtang pipila ka mga personalidad o programa sa GMA Network gipasidunggan usab. Ano yung report? Big winner ang mga kapuso shows o personalidad atol sa 2024 Platinum Stallion National Media Award sa Trinity University of Asia. The Platinum Stallion Media Awards goes to GMA 7, GMA Network. GMA 7 of GMA Network ang gipasidunggan pagbalik isip TV Station of the Year. Gidawat ang award ni Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, kauban ng mga dagkong opisyales sa GMA Network. On behalf of the men and women of GMA Network, led by our Chairman and Advisor, Attorney Felipe L. Gozon, our President and CEO, Gilberto R. Duapit Jr., maraming salamat, Trinity University of Asia. Regional TV Network of the Year ang GMA Regional TV, samtang naangkon sa 24 oras ang Best TV News. Aniya mga listahan sa mga kapuso programs o personalities ang lakip sa mga gipasidunggan. Gila usab si kapuso primetime queen Marian Rivera isip Film Actress of the Year alang sa salidang Rewind nga nidaog usab nga Best Drama Film of the Year. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang, Bisdak.